Ayong sagbot de diha mga kafilingon vlogger aw steady ay sagbot de kay mo silong. Tabangi mig panilhig be. Ngay sa kaadlaw ra ni wala na silhigi no. Haskang sagbutan na kaayo kay kusog kayang hangin. So di pod niya nga ikatingala kay amo ang palibot is puro kakahuyan. So ayun na jud mo katingala nga iniglabay ninyo sa among balay no na puro jud dahon amo ang nataran kay di jud maghanap og panilhig oy. Pero og mutabang mo aw maghanap jud na. Oh. Sanan kanay sa kadlaw pa wala na silhigi unsa na kabaga kayo mga dahon. Tawa. Hangad pud mo panagsa sa among palibot. Mao ayaw mo katingala nga among palibot isagbot jud kaayo. Kay di jud maghanap og panilhig oy. Maayo og panilhig ato ang trabahoon nga daghan mang trabaho. Di ba? Mao pay pagpanilhig masagbot tapod kaayo. Useless ra kayo ang pagpanilhig sige, di ba? So may pamutabang mo diri ka paimnom na kog tuba sa kabul. Kasagbuto jud kayo, guys. Oh. Nipahulay ra may og isa ka adlaw. Pero karon haskang bagaan na pod kayo sa sagbot. Oh my God.